Talks. Bernie B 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 Talks. Kung na kay problema, ayaw ka o ikaw na. Dili ka mabot, magkulitan ta. Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks. Bernie B Talks. Paborito sa tanan. Unsaon nimo pag Or how do you help your relationship grow? Or something ana ana ba? Sa may O, synonym sa pag- cultivate. unsay imong buhaton na lang, unsay mga pangbuhaton nimo para mas mulambo ang imong relasyon. Unsa man nga relasyon sa kuan So pasabot aning personal relationships. mo gani tanan partner Tanan na. bossing. Dili na ingon niya kuan lang, asawa, uyab, Mm. bisag unsa nga partner ni. Ako diretso na ako on the top of my head, kailangan imong i-cultivate by not only spend time pero katunatanan sa 5 love languages, meaning not necessarily nga mag-spend kag time sa ila kay isa lang nimo kag gift, basin mo na iyang love language, ganahan na siya makultivate siya nga uy grabe nag-love yun sa ako si Poppy ana, naigi concern kay siya, care siya sa ako ana. So pwede pod ka nang imo siyang gihilot lang or unsa ba kang kanang gilutuan nimo siya something nga na kung mo na iyang love language ma-appreciate niya, not necessarily nag-uban mo kay pwede naggihatod lang nimo ang pagkaon. Communication. So, tanan niya Communication. no, I think Open it's communication. Dili kay kumain po kag communication, isa po na sa love languages katong affirmation, something the word ang imong istorya. Bisan pag nagkuan ka, bisan pag nagtawag lang ka, wala ka di abot dito, wala kay kuan pero nagstorya ka nga uy kuan kay ka nindot kay imong gibuhat. Boss, okay kayo boss. Fights kayo boss, ano ba? So na-cultivate nimo ang relationship nimo sa bossing nimo. Basta ang 5 love languages ang akong nakita nga murag pwede na to i-apply to cultivate. So kana i-cultivate unsa mas mayo pambuhaton nga mo na imong buhaton. Napay usahay, nalang ko'y nakoy nabasahan kanina nga na mo nag-grant sa post. Ingon siya nga samukan daw sa siyang partner kay kanang mo istorya gid daw kanang murag mo sukol ba mo argue ba. Nakaunaw na ako brad. Usa kay mas maayo partner kay naman sa ubang tao nga mo reklamo kay ilang partner daw kay di daw pud mo tubag. Unsa na gid Kaya di sa sila kasabot na, unsa mo, hindi siya suko, di, pagtubag, istorya ako dire. Kung natin problema, istorya. Tadi mo po mo istorya. Pero napiyuban mo reklamo, kay, grabe mo, istorya yun mo, kuan yun ba? So, unsa mang yun? Isa sa mga dahilan nga nung lisod kayo kung dili pud ka mo storya, it's because daghan ka thoughts nga wala nimo gi-communicate. Dili siya kasalig nimo. Kaya naakay kinatago sa iya ba, nakay gina-keep sa iya nga mga dapat nimo i-communicate unta ba. So ang tao nga nag-receive ato murag okay man ko sa akong love nimo pero iyo ka balo kung okay ba ko sa imo kay di man kagastorya nga okay ba ko. So murag nga na ba dili ka ga-affirm di murag ano pug ka kanang or kung mo affirm man ka kay pero walay dulot ba kay dili nimo ginapirmi ingon murag something nga bitaw. So, ang problema po sa sige communicate kay bisag unsa na lang. Bisag unsa na lang. Wala po na problema. Bisag dili dapat istoryahan, maistorya na lang gid kay for the sake na lang gid ka nga voice out na lang gid niya ang iyang gusto i-voice out. Ba? Sao na ingana na? Unsa man gyud? Unsa man giganahan nimo? Kanang mo istorya or dili mo istorya? Nami may Hindi nako depende sa tao ba kung unsa iyang preferred. Muna maminaw kita sa atong partner ba. Kung ingana iyang giingon, nagreklamo siya sa imo, then you have to think about it nga. Di man ko nimo mausab no, pero kailangan ko mo adjust sa imong gusto kay I want you to be happy. Murag nga na. Kailangan nito i-adjust imong self. Nakabulo ba ka sa atong mga partner sa kay kung say kung dili mo tingog dapat mura kag mananag na. Diyan lang ako ni analyze ha, diyan lang. It lang ha. Diyan lang. Unsa gyud gikabiklan ani? Ini kag unsa man? Wa ka kabalo? Ha? Wa ka kabalo? Wala. O mo na hantod karon wa pagyapon ta kabalo mga gal.
Ay! Basta magdugay istorya ending away o katawa gid akong asawa o tinuod yun na. Kada bang Mo bitang usay. Yango na lang gid ko. Ano ko kay or kung or ako so- tumpangan so tama gyapon at the end of the day nag-iisa nga mo surrender. oh, pero dili pasabot nga dili ka mo communicate. Okay. I mean, you have to know lang bang I have murag bright lang ka dapat nga makabalo ka kanus asa ka mo hilom sa ana ba? And then such timingon pud nimo uns kanusa ang timing nga murag mo kuan nako, mo storya nako or mo pasabot nako. Not necessarily i-argue yun. But kana lang Labi na kang The inyong way- mga partner medyo puros po siloso or silosa. Kana yun. Tingala din ka kay okay pa man to inyong lakaw taon-taon ala butan to na tulugan mo sa somewhere or park or lakaw okay pa man mo taon-taon wala man mo tingog. Say ko wala. Okay, dito na sa gamiton na sa imong pagka-Professor Xavier, X-Men. Asa Kamu nga ba? pa, mo at- Babae ba? mo atras na po ka ba asa nga part dito siya nabikil, asa akong gistorya, asa naba ko'y gi-comment, wah, grabe. Dahil magamit imong pagka-bright, diya ba, Professor Xavier, Jean Grey, asa atong nga part, ay basig katong niingon ko nga nindo tong yellow nga shorts. Tapos, di siya ganag yellow, kay blue yang gusto. Aha, kay niingon siya nga unsan nay itsura ni Popolik. Aha, tung agay katong nagsakay sa kuan. Kabayo. horse, Kana part gina ba sa utubay. how to read the mind ba? Kina gini nga ba okay na tanan nindot na ano free na kayo bata pa okay ng mga kuan din taod-taod pa. Or kalag yung usay ka ng team building. Tapos na partner baka nimo na sa goal. Kasi kana mo gina ko mabantayan banner or asawa. Primero okay pa kinatawa na taod-taod na dayon kay medyo na tipsy na nanay mga wa nay barbahar aki okay na ba ya? Taod-taod paglingi nimo imong partner wa nay tingogay ana na lang kilay. Nabalik ang past. nga Tapos trauma. imo sa testingan kung murag wala na siya sa ko kana. Imo ni siya. Katong kuan di ba kana wa na mo tubag mga gala patay na gay ahak na Yan nila. kay kakatawa So- nga mga babae. So dito karon. na sad ka mo atras may gala gawas na mo pagka Professor Xavier asa nga part nakuan. Sus kay na imo na balikan kay nagstorya man imo nga lagi ba katong nag-team building ta sa daylight ta wa man ka nanangit ato nga part. Audi I or kanang Audi I. So nag-uban gid mo. Ato abi ko bag wala siya atong inyong team building sa una sa Oo, nanunduman. kay namay usahay nga dili lang kamo istorya kay kabalo kas na isilosan nimong Ano sa partner ko? nga office Mm. mate or kauban sa trabaho. Tapos wala Mm. lang ka nagsulti nga kuan. Dabi karon kay nakalimot mga sulti. Lagi di ba kay di ba nag-uban meta sa paglingin mo ana ng kilay. So uban gid ay siya. Bantog na nag-enjoy ka dito. Ako ba'y niabot ko sa kong punto dili porke nga mga 1 meter ka akong asawa karon. Niabot na ko sa punto Brad. Anything ako di sa ko ingon na ako lang nagisulti kay Sam. Anything nga unsa gyud makahappy niya dito na gyud ko. Dito nagika. O ano pag mingon sa nga di nay mo lakaw ta na say na ayaw na ikat. Ayaw na. Lami kay kung live kita ra doon okay ra gyud ko diri sa balay. Uban ta. Ano ko ba? Wala ko'y kuan. Kunya, lain pagid Erp, napagid ni sobra pa na. Niyon dahin ka nga, unsa day mong nabiklan di ay, at istorya ra gud ta siya. Dapat kabalo ka. Wa ka kabalo? Kailangan makabalo ka. Asa gin nga part dito ba? Ingana gyud ka, manhid gyud ka. Do Wala sa ka una kabalo. sa una katong napat na yung mga sekreto. Ako de sorry wa ta ka gidamay. Ah. Katong napat ko yung mga sekreto nagi ko buhaton mo lagi na mag-guilty man ka. Maratol na rin ka ano. Paratol ka. Tapag ano nimo di dito mao binako mo na to kung masap na ano ba na mga ana ba. Karon ba nga wala freewheeling na kay ko tana. Okay pa kaya na magsil. Jesus Ginoo ko. Okay panahon. Ana ba di ko naman ko kanang confident naman ko. Pero katong nakagitaguan sama sa to mga friend. Nasa U-box si pamutang mga kuan.
Kuan siya. wala man tayo nag-mention kang Joe. Kuan isa sa mga isa sa mga isa sa mga I-guess ang natuto si Joe na rin. isa sa mga kuan dapat ninyo mahibaw-an girls no nga ang tao gani imong husband gani nga murag wala na paki sa imong pagsilos-silos diya nagpasabot-an na ikaw ra na nagbutang-butang bakukang sa imong utok. Kay mahibaw-an gyud nimo ang lalaki nga Gusto ko makadungog ti liwanag sa dilim. React dia liwanag sa dilim. Sometimes manggod kay ang kung defensive bu kay ang lalaki or bag una-una gani og kana bitong paratang mo na hinoy kuan pod moy mga binuhatan, may mga binuhatan. Moto ko ana. 100% moto ko ana. Kanang mga lalaki or bisag babae. Gibuhat na nimo ang tanan gyud para di siya magselos. Kana bang password gihatag na tanan gyud tapos silosa gyapon siya nga to the extreme nga OA na dili na cute. Siya mo nailain. Mo kuan gyud ana 90%, di man 100 pero mura og safeguard. 99.9% siya ang naailain. Wow. Diba? Tama, diba? So, naay problema sa imo kung murag di ka kahuman diag ka selos. Yeah. So hopefully ang katong mga example sa mga nasakitan gyud kay na tinuod gyud to nga nasa phone Yeah. hopefully mahil mo because it helps sa inyong relationship. I know nga kailangan i-validate gyud to inyong mga feelings adto. I know nga naagian to nimo tungod sa imong partner nga nasakitan jud ka ana ba kay mo lagi pero ato na kabalo naman tatanan nga we all commit mistakes katulang ang iyang mistake and I'm sure napog kay mga mistakes diha nga kailangan pud niya pasayloon so likewise man ako nasa mistakes nga sayop gyud. Lisod sa na mistakes pero dili sayop nga mistakes. Basig sayop imong mistake. And kani po, isa po na sa mga dahilan or pa kani mo gini akong kapungtan gyud nga labi na sa mga babae nga side. Ayaw ninyo pakasad ang inyong partner kung ang sala nga inyong ginahuna kaysa inyong sa una nga partner. Ayaw ninyo pakasad. Oo, tama. Na ingana pod. Napoy ingana ba? Nga murag I think it's not the problem of the present partner. It's your problem nga kailangan nimo i-overcome kay unfair pud na siya. Always naman ang ginaingon nga unfair na siya. Yeah. Ayaw na isulod sa inyong utok like start new. Inyo naman ang kuanon. Inyo naman na siyang i-cultivate ang inyong trust ba. Lagi-lahi naman ni siya nga tao. I-convince niyo yourself ba lahi naman ni siya nga tao. And I'm sure kuan man ginatagan man gyud sa Ginoo nindot nga tao karon na ano ba so ako na ning ikuan siya give them the benefit of the doubt pero in fairness gyud kung wala gyud kay gibuhat na doubtan na example ako bana silosa akong asawa tawag gyud kay gibuhat pag masuko sa magsilosa katawa na lang wala magakalang pure man gyud imong kuan kasama mo sa kagwapo ni siya imong bana. Kuan mo gud siya ma-peaceful na imong mind pod kung dili na pod nato nabuhaton mga brothers diyan minaw labi na diyan sa ato mga technician diyan sa Lampornas. Kabalo ko nga naa na sa inyo mga nahuna nga mga kuan siguro minus-minusan na nato na para peaceful na ang atong katulog di na ta magsiguna una sa ikaduha nga cellphone nga nay nag-text din to basin makit-an to kanang yung mataranta ka kay pag mata nimo imong asawa nagtan-aw sa cellphone ba tawa na ngisi-ngisi. Ops, wait lang. Napay bago karon update or dili lang cellphone, bag-o nga profile sa Facebook nga wala siya kabalo. Dili din na line ng kwan na ron line cellphone. Kwan na din karon anang dummy account. No. Diya na nga disgrasya sa dummy account. So pag ana kinsa ni? Kana gyud manag unsa ni? Putol lang si unsa ni? Unsa ni nga app ganahan ko? Ay, kuha na, playback na TV. Hay, salamat. Ang problema sa uban ko karon mga tiniguang, magawat-awat anang kuan, magawat-awat anang dami account. Tawa sila kabalo nga automatic din na mo gawa sa login. Nga pag ana, anong dagani?
Di ba, pag-ana man, di ba, manggawas man na ka nang narin sa pag-ana, pagtanya, kinsa ni is John Lloyd? Sa, Nga John Lloyd at Nga na, yahoo.com. Kinsa man ni siya? dito na. Pag-click, tangambot masang anong gibilin-bilin po ni mong cellphone. Matik, dito na nakita. Oh. Tapos lahi ra ba mo masap ng kami hindi mo mo na kay imo man gitanaw kong cellphone. Anaon pag siya di pa kasala pag yun ang asawa nga nakasapon. Okay, kung di ka mangita og kuan, kung dili ka mangita og sakit, dili ka kitag sakit. Di ba pa na ba? Kinsa ni? Sakit. Kinsa ni mo katsat karo kayo na. Tapos tumag sa panghak. O mo na kay kapangilabot mo kag cellphone. Di nakita nimo ana lugar. Ay, di, nakaana ko nakasawa. Ay, sorry. Sorry kayo nang hilabot ko. Sorry kayo. Sala na ako. Nanong nasap na nako nga na may ka-animal ka. Sorry. Father, unsaon man ni? Ano man? Nakasala ko sa akong bana. Ano man? Gihilabtan ako. Yan cellphone nakita nako. Nasapon ako sila. Sorry kay Father. Father, nakasala ko, Father. Kitungod ka ng hilabot ko. Tanawan na ibawa na nun ako nga dagan sa babae. Sorry, Father. It's my fault. Ana nun si Father mo lagi. Mabitaw mo man ang sabot naman ni sister. Huy! Naman tayo isa ka official nga niingon nga, boss, ayaw na lagi mo pangilabot sa cellphone sa inyong bana. Bigyan mo hatagan og kuan. Bonus. Oh, di ba? Gana pa? Taka na pong sweet. But urot naman itong oras o sa kaoras. Mga tanat ako, kailangan ba yun ihatag daw or imo daw isurrender tanan ni mo mga source of income sa mga asawa pag minyo na. Og mato ng istoryahan may gala kay human akong first hour mag-letter na ta, di ba? Mura na akong kaya na mag-iuban nga walay pakialamay. Ako ning kuan kita ako ra ni imo na may ana. Ako mawala ako it doesn't make any sense. Anong kakayod man ko di ba para man sa pamilya ta karon ko mag hello. You know you're everything to me. Letter for tonight masunod na. Stay put lang mo diyan.